يا من عصيت الله يوما غافلا. Sa mga bangsa tano, na iman to nagi so ini pun tano ini may alitan pagagay. Live tano iman to. Ay niya mabuloy mapumagus yami sa makampat nagi mo to tira sa bahasa Arab bay ustala. Iman nagi to so kapus buya dekad na so degangan na kuri makuha pumasa dari ustadu. Naman ayat kuna na subayad na kuriso dagangan. Ay pakasal si kukan dagang ari mga guro. Na maya deka na kukuangat mambuso. Pemasanga. Itu sutira na bayang mutlak. Oy, bayol mutla ko. Mana gyuti ori kataon tanu makalilida kan deka. Kay manan yan na miya masaka. Na Atungan ako. atungan oy. Atungan na tira. Gingaya dito pagusin tanong iman to na gingo ta pumasa na kagingo to say dipen mana di me tataling magingo to say. So giman to mabuli pumagusin tanong. So kapakaya ubaad na mga pakay si yoron na e-comment yo sa giyang kaya video tanong ka inshallah na sumbag nami si ko o na taman kugatanon. Alasangan na wala sa inudi kami te. Sa mga bang sami, adi mo te sa giyang kaya video na gini kapagimbita Amerikano sa manane na kalike nyo di naka-follow nyo sa giyang kaya page tano BTR sa kawang di nakapayap na adam na kuha tano channel tano sa YouTube na pamako baka no ketra nakapayap na kumulong ikadua na di tanu disusumpat ari mga ustad sa balazo kakwasa balazo na igira ko na kapakaya ipagsiriran na paman na magsirsiran na naging takip kiran pa niya ko sala ka ka wan na miya ko ni nanduwan na miya ko ka mamusa balas adnarya tunarya ustad budila miso hadis matatigin na mandal ala khairin kafai sa tawa makanguna na usa mapya nakakuha niyan so balas agyang ko to amana balas lagi din no miyakang na oron siya Kada kalbatan na na balas ko kapupunan niya. So di tanong di ko giti di mi ditero na pagimbit na meskano amana niyan na share niyo agyang kaya live tano baka lokalo na pagkuan sa guna silam na meskano sa agyang na mga darpayo yang kaya pagaritan si Kuan Nasir Langko balasangan o wallah ang kuan yo may ako makadungan mo sa ng mga tinda niyo na di ko hintay kansala naging topic tano na mga muamala tayo na mga ukita kandugang nagi di tano di tip sa giyang pakatulutulog tano insyaallah kapag panaubod na ari ustado kapayap na ubad na mga ukita ka nga dirang di sinon makarera kawan kararegan na i-message siya dyan page tano na inshallah na si ko mga padoras na nabugan tano sa oras kaya mayo sa nga di ka kuwan ka kapagay sa oras na di mi pagatud-tud kung mga oras sa mga kuwan Padiyan panariguro kami yun na sumabang sa tano papakailay si saging kaya video tano na pakabubulos na no agyang uta kapag diteran katano si ko mga muamala ba maupa makapapantagan ni sa Marawi. Okay ta dulo na oy kapay ni dulo na sad. Berarti na namin ibaguro ba na may mga ibagusan pa okay ta kuan nagpu kita sa nga kasisugat na malo niro kami sa kuan malo kami niro pugap dita dita no di pagista di nagyang uta hukuman yan na may ka matuta no so oras sa dumadait na betano pili ka sa wisi ko mga pagiritan. Dita no maka sumpat-sumpat si sagi ang utwa balas uway agi kaya ako nakapamago ka sumpat magugupa agi isap na miya siya mga padagang nabalang andi kita kan doktora mga lokos
Aya pegepas ni dan si kawata eran sadi dan diga kelas na makaswa kon magitung agi Gana din na masuk sa mga hukuman. Upama kami alit na yung tatika kapaya mo untuk jang uta posto niyan. Udi na si ko opisina niyan upama ka opisina na pumamakinig si ko mga hukuman na pupugusay na manunumpang si saging ako. Ana pagaritan wa miyak kuminta. Ano ka nagdem mo masang sulda ng ano. Ani ko nga pagaritan wa siya na sira lang hindi niya sambung ka. Tiga na kuan suatu yung online business na halal lo haram. Namin na baga namin sa oras. Agi nga na pakaisyo ka. Agi di tanong sa iman to na tapi kami. Apin tanong iman to na yung mga pagaritan wa di kuan na nabala sa kanong Allah yung bibintay. Enta wala ama begin tanong so kuan. Kapay mo natagulo so tapik sigo wala. Di mo kataw. Di mo karon. Ano pa po? So mayakaran niya yung kaya oras na kapakaya punentan wag yung kaya wan. Gingo to ba tiktan no aya pugusen tan man to na bay usala. Ay na kapisa kandigang ay man na ipagunang kasubayad na pekorin kaso kapresiba nga ko paya masangka. So ginani man to pagusen taro sa makampat inutan mo pagusya kagiging mo tatiktan no aya pakaasal si kukandegang na ibigay nga sopirak na presibin ka so. Sip na rin ko mga sabay ko mga ufokaha na yakabairan na kuna ma-receive so Arga. dagangan. Dagangan. Hmm. Oh. Kuna tira ma-receive so dagangan nagwabumbay di. Na sama naging kaya pagusenta no. Napamaging mo tatin di lagi dito na masusapakyan. Kambayad ka na so dagangan. Di nga pang-presib. Kulit to. So para katukawan tanong anto no ni kabuntal o di na titu ini kini tulad ni Islam si saging kaya pero na bay salam na pamagyan naging tanong nga ako pagaritan si Abu Dailam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginga ya tero na bayo salam ari mga guru. Nagitud na kabo sa Abu Asif Magister. Kapo sa ini ko na so perak. Mana ipagadebon ka so perak na Korea ka resiba nga siya gingoto dagangan mapeper ka pemasa na ka. Pamana ini bagayang ki Abu Asif panguta perak na miyatangan ng uta perak na kaya milikan niya sa dinanimang gira-gira yang oto pera kaya ni bugayar no. Okay na sudagangan pipikir na nakuna na pakuri sa giyang oto masa matatandu. Aguso ay manan yan na mamaka kilo na matatandong ta kilo niya. So ginan ibuntad ang kaya bay o salam miyaw na so kaya pakaregaw ng kaya guru tano si Magister Abu Asif ay manan yan na takdim ipagadbil sa kangot perak gingot arga ngot pumasa na ka na pakuri ang kotwa ka kerisi banga sa giyang kotwa tunay ni ba dagangan na mapipikir ka pumasa na ka na so mga kukuman yan nakanag tanong sa giyang kay mga guru tanong kaya tanong sa giyang kaya programatan gingari ustada ngutami alitan wagi agi nga ay pakasal si wan dagangan na ay manan yan na marang na presibin ka so sudah na ko pumasa na sa musok wan sa sinsagyo tauras sagyo lagi kaya lagi di na pipa kaya Islam wah ang to ay na miyid ka ku na kanjo ko na kuriso ko ano dagangan kagi ngot aya sa anta pro Islam lagi ngot ang kalabudiso kamapi anira na wah kalabudiso mga tao lagi ngot ibarat ano pa ma lagi ngot mga farmer na ay na gungutwa padagangan niya pamana pampemulairan nasi sagi ngutwa oras hadiran nung ka praguna ada pira-kira Masusort siya siya. masusort sila na anto no pa maino pa mo wana ato na kisolusyon to Islam mo Islam na pipiray niya na ya minsan pan ginguta tigtan no
dengan kekuas di kekuas tahu so piamasanian sabab ku angka lebu dia giung oto tabang si ko mga tao karergna. Kenapa no ba ni bay taksit? Kenapa man? Karena buon na psiginto na agi mo to bayad agi mo ta pumasaan yan. Way arga. Ngota piamasay barat. Kekuanian sa makay sa. Nagi mo to bid na ngota tigtan no ay isa ay man ang no Islam na para kalbu di su mga tao. Mga karergna sabab sa giung mo to ay manan yan na ngota masa na de beran kuan. Makakikinanglan sila sa iyong tamasa. Agi kinangalan siran sa ngo to oras. Sama no to ustad na miya karayag ay hikmatu syari'a. O kaya pa kaya niyan si sagyang kaya lagi dia kapusai na abang yan si sagyang ko to mga padagang masusurot si ikubajit. Oy, maudi na mga farmer. Mga farmer. Mga farmer. Lagi sira katano na katayo tanoro na kan dugang ay bu uptir una kapusai na upadagang. O padagang. We na si Islam na ba. Ay kan dugang ay uptir una ba si Islam na pakasibin su dua langon Tamo. Langon tamu ka di kanguna. Ay na mal mutakaw man ay mo sambiyon na. Mukabil mal mo. Oy, aya ko no pamana para kami ligaw padkaw. Oy. Tamli ko tamal. Tamali ko tamalok. Na gitip tiro na do. Ama na bupi farmer. Oh, Kepa kayo daga? na Kupa pusa. Oy, kupa kaya pusa. Ama na pusa ni nang utak ko ni na kaya betun sa kandig. Kagisik tanu ibarat na ay bupi pikiran tanu kandig. Padagang na so tumutundo sa other pa ako Anak makadya pa din. poston yan. Naposton yan. Naposton yan. Gitu ka taon tanu ko. Na begitu si ko. Wa kasi sa Islam na importante nang utak ya kasimbi mo ta mga tamu ka di kanguna. So ay tanop man pamakin naging pagaritan. Bismillahirrahmanirrahim. Kung sumbatan na ngaya miya pamnagtan sa ngaya mga gurutan. Ito tira na giyang kaya bayo salam na bayo muajjalin bi muajjal. Ay manan yan na yung utwa di ka pusa ko depan na depan na ano ba? Napragu. Mamuayan. Mamuayan. Oy. Sa advance payment to. Advance so bayad. Sama nagingan na gutami alwing amya de tiro apnuna. Amya alwingan na de pemakamu aya. Dep mamuayan. Na aya pamana inutan wa di tepi ka aya pa ka asal ci Islam. Na di ke pa kaya pusan judo makamu. Mamuayan. Bayon makadum na di ka pa. Oh, di ke pa. So gi kailangan nakapari na tanoro no. Oy. Sama na yan na mendutin no sigo mga nososo agama o. Akin meron na sa Quran. Tatigo Allah sa Quran na. Ya ayyuhalladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh. Kais kan watigo Allah miya marate na iramo ta miya gutang ano sa utang. Na pamana utang malalanggoy. Na Adna mapapanto oras sa kami di ron. Nasuratan niyo. So Ibn Abbas radhiyallahu anhu itu Abdullah. Natigin na atigin man na iya prepare sa kaya kwan na masusuldo na kaya kwan pipe kayo rasula kwan salam Sisagan na aya to pamos. Isang una aya to stad ay biti ka. kaya ni itong iran na nga salam yang bitira taniman to sa utang Ay man aya utang na so piyamasa. Oy, yung ta siya piyamasa. Nabasu arga oh. Oy, mana miya tanggad nuto pa miya sabat sa dhimma yung utwa kwan. Mipisa. Mipisa. Ay makautang sa manuto. Ako bali nuto. Ako bali nuto tangya na mini suratan no pa masa kwan yan na. Nagyuti pituro gyuti gingan napi inalingan nagyuti pituro fakto bu. Oh. Na mana ni na kita fakto buro na gitu so ki Hinda ka to. hindaptar no di na. So pasad. Oy. Uta ajalin mo sama na gitu. Kita oy. Sa isurat ang utama tendu ko no. Na miya tiro Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Itu miya panutulo Ibn Abbas so kaya pa mo Rasul sa Madinah. Na miyo man yan so mga tao sa Madinah apad sa diran di muamala apad sa para padira pagalbakiran si ko kapag sa yung utwa
di sini ni magutang si ko adna mga asindinya ni balata tamar sa balata na advance ubed na dapat na kuan matangan so kuan. dapat mau masuk peraguna sa utang mga kuan na gitu tiyah di dengiran ng Rasul sa tigina man aslafa fi shay'in fa fi kaylin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum amanan yan na upamawad na mataguro pa di kapakasagupan sa kaadnuniza sigo kuan Di kapsisina buta. di na pa sinabuta na inalangan kaya to Rasul sa tigina kailangan na matenduso kalao kuan Kilo niyan. oy so upamaw kilo na so kilo niyan upamaw pengentangan ibarat na pera asad, pagasad na pera asad ila ajalim ma'lum magu kailangan na mapantuwag yung utwa Diyan di. ang ta pendawag iran sa kuan Diyan di upama. tadi yang dia kim begeno padagang Ibaratnya no saulan si uterteo ano, dia terteo. oy so gyang ay hadith na may kanguna na sa pipa kay Rasul sallallahu alaihi wasallam si ko mi pa na mingulan sa nga nas sarih pa pipa kay niya nang utwa mi umani na bitada yang ay tigtanawan biya salam Ay man na are mga ustado. Oh ayo. Di ko pa kayo ba tagumiraw ka bida na may ka pagkataling umaulan no. Pamana so ubaya du pama Oy. sita Kuno to pa. so ay kim tadung ubaya Oy, berarti nagiging utak ya giraw niya na pagkataling umaulan na di matatendu. si tanunan maloy si ko mga sarato ko ano ka khutwa para malbudap ke apisan bayo ko na Ugi na siya nga napitiro ka hadis. Piya kata na kailangan na maalum mo. way Gitu. sa unta kaya alo niya sa ila ajalim malo Oy, gitu pagminda na Kali sama na yan, ay kuwanta no, na unta masru'i o kana, bayo salam. O pupakay ng takadi. Sama naging utakin ni suguno no. So sama na yan, si sa kitab, si sa Quran, o sa hadith na miya tabat pupakay nun. Agu miya juma sa mga sahaba, miya juma siran sa, dami ato na, miya upakat siran sa, dami ato na bagiran na, kuwan. Ay man na, si sa Quran sa hadis na miya tanto ay ni sugusu. Bayo salam. Nabay ni sugu sa mga pipakay. Ya, pipa kayo. Si mga ujma, ay sa tuwa, pagnudan, si Wap Kukum. Na medyo maso, mga sahaba, so jailo mga sahaba, sa pipa kayo sila mga bayo salam. Sama no to na miya istih na sa giyang utabay on maadu. Oy. Yuto so Hanafiya, yan na nalingos tada. Atira na isa pagnudan ni ram ng utatir na istihsan. Mama na ati na qiyas ay pakasalo pa mana di kepakay ubang apa sa ang tuwa kuan. Bayo agutan maadu di pa na ay tiro naman di makamumayan. Di mamumayan. Barat na yung utapamulan no pamana aynen di kapag uber nati kuan. Pamasakon sa isagan tang di na ay sasako sa Islam na di nagpakay na istihsanu pa man ay sa nadin nagyang yung hadith inistithna rasul inistithna rasul lagi yung utwa bitun sa bay'us salam patigtan wa kuan kesabat si ko zimau padagang ketanto sa pamuwa na andi ka aluan yan iba to farmer costad na gumira ko ka mau maso musim pragun na miya masakor ka sa kuan sa pulo ka genta sa pulo ka sakwa marga sa pulutan iba to atay subay din advance iba to sa 10,000 ini bigar si ko ka umangot wa kuan na pasat na imgi nga rak nang utwa kuan sa pulo ka sakwa marga sa kuan pulutan itu isa ibarat yan upam ako sagyang uta raguni barat na bed na tiya on joing ya sugat tamarat miya udina miya sugat tamarat so lang uno mga farmo mga parmero
Ba na suma pagbesok na miya bina sa mga kuan nila. Ibatan na mga bagyo. Kuan. Na miya di ka pa gagawang kami ito na. Na yung tatiyo na sabata physimatic pamana miya tantud nuto sa kuan ka. Tangan ka ading to kuan. Mimbili nuto tangan na keso na iplugar no pamati ka na idangay man to mi kuan di ngakikon sa ngaya masa ngaya ragun ka miya sugot kanu pama audio. Na otanggad na. Kami otanggad duto pama. Ibigay nga daw ito dagangan na piyamaso. Oy. Ketam di dugo pamaso pasad sa gyung utawa. Oy. Madi wanang tatira na ay sa sarato kuan. Mabiya na ta makdur Taslim. oy pitaslim. Pana kegengo pa mami kuan ka. Na sausang ta kaya sabot yan sa zimma nga. Na api adi nga miya gagasang ta ora sa kuan. Agi mo talago ni bata pipusada na upama ko ilugaro kuan ada so Kaya kaso ka benar na basta kuano ka benar on. beli nuta ka benar ka pa ma. Na kepa kay. Oy. So sa manay na niya ta na pipayan ng Islam. Istif na ano pa mau. Sigo asla di ka pa ibupo sa suwan. Madu. So anto na yung mga ruko na ngaya ko. Ito na kailangan na kailangan na jumad. Oh, ito na yung mga pulaos yan. Ay mga ruko niya ustad. Na pag meron ng tuwa akidan. Yung tadu ko na mi Muhammad mi ba mi Bitera imbitira So supo masa aguso. Supo masa aguso. Pus ari. Oy. Ikadua na yung utama ko dali pa man yung tuwa tamo ka kuan pusaan. Iba to udina pa ungay berat. Awog yung tuwa arga. Ay may na so pusaan aguso arga. Oy. Maamo ayo to. Negat lu yung tuwa siga kung ta kaya paka lapiat tao kaya iba na tigina pusaan ko ka ngaya kuan. Tigina o terimak Gitu. Ay lapiat pasadio. Ay dini petiro ni nakadeg. Oh kapus oh. Kapus ay. Oy. Win na ben kuri so ka kuri si ben mo kwa. Oy. Advance ben no pa maso bayad yung ta. Ana balasan wala lagi ngaya pagaritan no magister si Abu Haita. Marega ngo ta kaya yan sa ngo to kailangan na pagamo ayan. Udi na mga pula usagi kaya tiro na kandag nga kwan. Salam. Na atanop man na pamanag lagi ngaya isa ko pagaritan no. Si Dr. Abu Sajid. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang kita no gyung ko kuan maana gyung kaya ka sa bituan o mga fuqaha sa bay'u salam. Gitu sekalian so kapis sa ipagedban so arga na pagkata alikso piyamasa. Ino sa nga pagaritan no so buntalian naguso hukuman yan si ko syariah. Agu ini sugu. Agu tunay anta pa kini sugu no udah kaya pa kayo no agama Islam na lekasawan na kan mabuan tunay mga surot. Kailangan na maadin. Yan na syarat tadi Abu Sajid na gina sa tigtan no ipembene sang utaw ano. Oy. Iptinay sa gyung utaw. Kapes ada. Oy, kapes ada. Upama ka madagi nga mga syarat na naditerima no agama Islam. Miada ang utaw pa kayo no Islamo. Gitu kon. Nyari ba to pa ma? Lagi din ang utaw mialo ya kay mga roko pulaos. Na kailangan na dudunun to. Dudunun to. Ay sabi makuran ro. Tirun sa salam. Mani pulos yan na mga syarat yan. Oh, gitu ka pakatindi ano. Itu yang patin. Aya paganay mga syarat inalo yung mga fuqaha si sagi nga bay'u salam na mabaloy at tigira nagyong kutwa kapusa iya utang. Utang agyong kutwa kimbagang si sagyong kutwa piyamasa. Dagangan. Miro rupa sa ginawa agyong kutwa dua arak sa ketanto sa agyong kutwa mata tanto sa dhimma ginawa agyong kutwa piyamasa anum. Emana dinya mipukasa agyong kutwa dagangan na piyamasa na agyong kutwa piyamasa. Sama no to na pamaraw ko adna beratian na tigay na pamasaan ka ang utakwan na kan bigyan mo sa pira ko na pamasaan ang utakwan na kan mana na agyong utak ka maisa kan na dibuwa ka mesa na di ka payo.
Nana Ada bu ibarat. Kuan. Na muda kala sana kuan. Kita may panutula dua tawa mga sahabat may panutuliran. Yung kito sa ngaran nila. Ang ta panutuliran ng ta kapapakayang ta kuan siguro masairan. Kita ini suno kuan at na away kaya pa ito to na sa may tigin man ay na sikup ko na mga gaswa katido na sa mga tabo na pagkuti mo ami ganima. Wani ipumasami at tigiran man ay siko mga ambat mga tao sa kuan na Petra. Kuan na sumsira sa Madina. Kuan. Ipagad ban sila nun mamasagi ang utuwa kuan. Mga aygunin na mukaya daw. Pakay pamasanga siko tira sa wa ilaw. Na ilaw kamais. Mga rabin di na mga kiping mga kuan. Na ipagad ban sa migiran na tingin man yung utabe sa abe o salama. Na tinuna mi ang uta pira ka sa ko ikaw migiran na sa iraw ka ma. Nakita minis ang busay ro ng minis ang ta pinutulan niram sa tigran na yung uta mga tawa ko na mga farmiran. Ana mga kita tigaw. Ini ko nakasako na. Ana mga farmiran at yung uta ko na nambamikiran pugis. Wana farmiran na usud. Importante na importante na mau maagi yung kuto amasa. Nakibugiran. Kibugira na ako tumya kare ako. Na padegang. Agi importante na nguto atik mi aluin ka kailangan na matanto sa nguto ako na kibugira ano to. Na nasumpatan na to. Yuti pa ganaya syarat. Ay kadua syarat na mapakaraya gagiyong kuto pemasaan sa diyang ka katawan umia mas agi yung kuto pemasanian. So buntalian, so sifanian, so kalaya kilonian, so kelasinian, so jinsian pamakamargas. Kelas yo. Alimuna, yang master, mapakaraya gagiyong kuto kuan. Pamakakurma na tunay pangalayan, tunay kuan yan. Piglas siya na klase to pamakuan na mada. Iba to buwan na buwan sa wato. Pamahabuan na buwan sa wato. Mada giyang kuto, mada sa giyang kuto pemasa uban yan mapikiri ke kan. Gitu ikadua syarat. Makasari ko pamasa. Oy, makasari. Aya ikatlo, na nama beli giyang kuto ke tanganan yan nun ketali ka. Gitu ikeptirin sa salam. O pamako ya duban siyan. O pamaka ibarat na nasibu sang otoras na tigin nakatambid na kina dito ke sa salam ka si itu ke pedego ka kapus saya diri. Kapus saya kan diri cu bitu no mga fuqaha sa bai'ul mutlaq. Bayul mutlaq. Ikatlo to syarat. Nana ikapat nana sabab sa ketali kagiyang kutua kimbegenon ka tangan naon na nama beloy agiyang kutua oras ka tangan naon o miyamasa katawan. Ay ibarat yan na gumiraw ka at terima anak no di nagketangan na naging na piyamasakan si Eko ikatlo ko Disember. Udi na isapi pa kayo mga fukaha na gumiraw ka si Eko masa iraragon. Kagisi ko mga farmer. Si mga farmer. Katawan no to ang uta berarti na so ya madin pa mamula sa ilaw. Na pamula ni nang utay ilaw nakataon ng utay iraragon. Oras iraragon. Udi na natika si Eko masa Ramadan. Ay importante na sa yung utama masa Ramadan ay katawan na yung utama agaw yung Ramadan. Naman ay punsang utama pagani wala no na mo uwan. Mulim po sana syarat yan na mabeloy yung kuto apya masa kegege magayagi yung kuto apya masa anon. Al-qudra ala taslim. Al-qudra ala taslim. Agi ay ibarat na namanya masakor ka ibarat saka na katawan na kabuwa saka na dingo kegege bang to bangarak no tumibagay. Agi yung kuto apya masa kan na naterima kan na isa syarat kapakal. Ay isa syarat na saka na sarig ka sa ginawa nga 90% na kegege nga agi yung kuto. Saka migi sa pera ko. Saka na di saka na saka mi pusa. Ibarat na may masakor ka sa margas na tika tatangkad ka sa ginawa nga sa giyong utak ako magi yung utak kimagan kaon na kegege nga utak magay. Ay bu pisang kutan tanong siya na so mga programa wallaw. Maado to sa tangan tanong. Si Eko tunay ni kapkeud niyan. Pamana sumasari mamas oras na kibugay nga to ako. Pamako pamako si kaya ng utami alutan na kapirmero. Pamako na period na namya pamulan yan. Udi namya pumula. Pumula na niya ni kang ilbakan. Na ikadunas kan yan na katawan niya na ginawa niya na anding yan to herfa anding yan to. Di na piya na pumula na may pa yan sa mo pumula mga tao. Ako pa kaya barat nas kanina kontrakeran lagi. Ano ba syarat na pumula adban sa pumasaw na kusa niya masaw tawa. Ay man na ginga mga syarat ginga na piangalu nga mga syarat.
na ay memberi ustad mga tawakuan uta mga rampi sa tanga kala Wah. pangirawan na kuan na dubs so may na kailangan na mapareksa ito mamukuan na rin Okay. Oh. Na itaro sa ano to. oh Neno kagyan nga namuda ka lang na kuan aluyin tanu aluyin nga bu may ka mapasadang na yo. Gito so syarat gyung utay na luyak na mga syarat na siyo to so gito syarat na siyo to manunumpang si iko piyamasaan. samutan Si iko piyamasaan. so kirko kuan Oway. dagangan Sumabi so pumasaan na. gumasaan say Oway na. So mga syarat o arga apapakapuon si sagyang utak pumasa na dua ti man ni tadiran na syarat. Paganero na mabulo yung utwa arga imbi dia si sagyang utwa padagang katawan nagu matatendu si sagyang utwa mas dira di kuan. Adi ka pa ba pangiro adna isa ka milyon na kan sabang ko na kuan ay kan ka imbi. Na amay na kuuna ka ma pag withdraw na imbi da kan adi kailangan na katawan yan katawan utwa kuan miroro pa mo kirko na kuan. Mata tangad adna kuan ibi dia. Ikadua na imbagay niyan si Isagiyong kutwa masa ilan di kambitira. kita niya Oway, advance. Mabeloy so arga advance. Lagi giti ka kubtiro sa Salah. bayos salam. Maad nagyong kutwa, keud nagyong kutwa pera kibagay niyan na so mamusu pemasaan niyan na ketaalik si Isagiyong kutwa masa kuan tundu nira na makambabala. Sa giti mga syarat nagyong kutwa kuan kapusai na piano daw naging kay oras saging kay pagalitan. Gingo to kuan na isa pagin kan talor na re ano na ustad. Gingo to malagi change ubay aguso kuan na kailangan na tamo ko to ay man na di ka muna no. Oh, ay motakawan. Mo takaw So matingin. mga sarato ko po say na kailangan. Mga sarata kuan na kailangan na makakuha no to. So mga sarato pusaan, so sarato imbed. Ay man nabupi ay beratin ay imbid ka na material ba to. Na importante na kuan. Niya tendu. Tamo, kuan. Iba May tando to- tamo ka kuan. Tamo ka di ka Kapungudaan. tamo Agi ka suwaga matano agama Islam na bupiyaki betul niya sa tamo ko. Lagi kira na so tamo ko na dua mal mutakawam mal gair mutakawam. Gina, Yung gina mal mutakawam na gitu sa mga tamok malagi do pira margas sedda na walay lupa na ini betul lagi yung mal mutakawam sabab sa pipa kayo syariah Islamiyah adirun di kan guna yung muslim. Yung kutub mana mga tamok lagi do bebuy nagususo sa lakoron kamar may jero miyatay. Uway, miyatay may ito pa ma. Gair mutakawam. Gair mutakawam do to belo yawag ikapakay. Malagi do pemasa supa pupesa na banian pesa udi na supa masa na banian ibayan. Barat na tika ibeda ka na isa ka magaga ka mga bubuy na ibeda sa giyan na marga sa kuan na dito ka pa kay sabab sa so bubuy na mal gair mutakawam na depo kayo aga matano aga Islam bumabelo ya arga ipemasa si iko. Barat yan na farmero pa mga Kristiyana kato nakapkin siya bubuy na tiga Korintina ka na uta. Bela-bela. Bula-bula sa unta ka may sa na puta na bubuy na no ka pati man na bubuy. Sabi ay masawa na isa ka sa. Di ka pa. Pagkapanap kuno la sa mga kuan, sa mga buo kuan na utwa miya nimbok sa mga sa bubus. Yamin po. Okay na sa mga mamumakaras na tingnan sambi ni way apangalo. Angalo. Ay nino ni pumbedo. Kuya ni nimbi na dipnutuga pa kay. Dito ka pa kay. O paman Aram yamin po na Muslim. Asunsi ko Kristiyan na tinasabi niyo niya pangalo. Total man nakapus ay man to. Tapos Kapus ay Mukaya man. do to. Okay, mo kaya ada dito. utup kayo agama tanong agama Islam kaya sububuy na kanabos kanyan. Daya aktibar no agama tanong agama Islam matamo ko Muslim. Yung kaya pangalo yung tanong na kanabot pa siya mo tabay usalam. Uy nakagigo ta ay man nagigo ta may tamo na kailangan na makasuldo no. Oh ay. Makasuldo siya mo to ano pa kasi agi nga bubitan no. May press ana may pantag kung sa kaya wala ya bubalingan yan na agi nga bubitan no. Ay di tanong bubati ang ngaran niya. Na kuan. Ay mo sa ramer ka na munting ang utame po sa sand piagusetan. Kadudunun. Doon pa ICM. Ya para sila tigil na kuan. Ustad tingin adna pakaisya kan ibarat o adin na sanda reka walay ugaid na bilingan ka sa miyati like almost 20 years pa ma na kailangan na maka may kasoy so walay kukirkon anto na hukuman na to na ginagawa bubaytan no di pagalitan no
lakitan no na kapa muntay nga yung to amiyo na paya gusami di kangun eko sande ko mano ka sande paya gusami na dududu na napakaisyo ka inshallah na akwan asara ka muntay na ka nakisumbug na napakaisyo ka bala sa ngawal sa napakaisyo ka yung ari ustada bay usalam na pada mga buntali na utatigtan no akwan si mga parmera yung tatigtan kaya kalili kaya pakasalaga po kaya sa uta mga farmer na uto kakikinangala na iran sa yung uto perak sang uto oras amanan yan na paglutan o kaya pamuliran na usuka preguniran na kailangan iran so kwa besiran idikin ano mga pamiliran so ando man okay ta kapakawan iran kapaka akilwa gikiran adi sira man kapaka besiran mutang sa amanan na perato buka kapribo so na so Islam na piyaka rate naging utang kapangutang sa amanan yan na adna interes yan na isa niya ini sambil Islam. Yung nga amanan yan na bayus salam. Amanan na piperay niyan sutawa makikinanglan na amanan na kumuha sa pera ko adna kawan yan na imbi diyan nun ay pikunya naging utwa Pumasaan niya na Marcos. Pumasaan niya na Marcos. So mga mga taka preguna yung bagay niya naging oto piyamasan niya na Marcos. So ay pipisan niya na Marcos. So isa niya bundalian nare ustachi ko mga may pantagong kapamula. Kapamula. Na isa na bundalian. Itax tano ron sa mga pdadi pamula ni berato to ilaw di na may so mga mga prutas. Mga prutas. Mumunga ko ron nalalagsi sa kaya kapkilang atan ko mga pagaritan ko mga buntalian. Isa buntalian na giyang ko to pamasa na pamasaan niya na giyang ko to dagangan. Pamasaan niya kabian yan mamasa saya ka po okit yan na giyang ko to kuna so kambay din na nakuri giyang ko ta katariman yan si sa giyang ko to pamasan yan. Na raksa kuan ayay syarat yan udi na padagang amay ka imbagay nga pumasana kan na diya nga rakambid na mbagan sa pesaan ka na ebagan ka na bulawan pamasaan ako pamasa so mapagirga nga na Marcos na pamasaan ka sa bulawan na sadya may lutangyan ay nga rakambagan sama ito na mala ay sa bulawan naman ibarat na naayakiragun ka bigyan na ka sa 20,000 na naayakiragun ka na mga 30 ka sako ay ibarat yan ibarat na matatandid na 30 ka sako akakuha ka udi na banabuluan ka na so mga pagaritan ng mga ulama makakatanong mga ulama na adna dakiranon pa kay sa patigiran sa lagi de tigiran riba nga perak bu ya ka ako na tigiran lagi do aya kaya pag kinibgan ka sa giyong utapirak na ana guda pengguna anak sa makuha nga agiyong uta tituan ta pa na matataguro agiyong uta ka pipiligron yan so mga abdola man tigiran na kapakay sabab sa mapmunda lagi yung uta pya masaan ka na nawakil sa kaniyan si sa giyong uta kakuan nga si sa giyong uta perak o dinabulawan giyong uta Marcos yan na pupusaan yan na swarga ini ibigay niya ka na sabab patigiran sa siko Islam na pipakay na giyong uta wakala kapakaya ipagwakil ka agiyong uta kuan ka kay gimo kapusangon na adna tigiran na kapapakayo to na kaya kaputusan yan na pipa kayo sabad ko mga ulama na sukma sa mga ulama miyan ang gilas sa giyong uta kapkulugin sa giyong uta riba na nadira no tupa kaya isa uta buntal yan na kuan ayo tapian nang gilan ng mga ulama kung tatigin na kapkulug yung riba na kapakaya giyong uta kuan na miyamra ko isa uta abang lagi ito sa kakulug yung ora tigin na jig nagipus ang atere or pan ay nebugyak nga ito na dirisud ng pera mimbuli pera tu pira ko na isaw ta pun nang ilan nila po. Damatah kaya giyong uta titua bundala. So pambuso mga ulama ang uta tik amana ad na pipera na kailangan na material mi bugero no. Pamawa degang na sanggile ra no pamasang uta nga para sinigurado ira na matanto wagi uto antap ro. Ad na mi bugeni na pamana ko. Nabumimuli perak tu pira ko. Isa bunta lang kuan. Panasi ko mga ibaratan niya sa masa. Nang uta mi kay sigagi ito na kuan nga untati na online na business na irawan absoluto na nga biyo sala irawan na diyon di pamikiran na data absoluto na ada iba tin nang uta padagang ako pa pusung ako sa pading ibarat na sa Malaysia China
Na ay bud na kita kan na si ko kapusa ko sang tua pusa na kan. So mga wasfi ano pa mas mga usafian. Bato Tulad ya, buntal ya. Buntalian so kelas inian. Rupa. Tamang o brandi ano pa ma. So ka kalaian so ka judan niyan taka quality niyan. Laun na kan mapatana ke pa ma i-posta kan sa kuan social media. Madidi barat na adna mga kaileron na makuha niya ng utamang usaf piyata na Mga kan buntalon, Uwan. mga rupa. Nakapakaya mamuamala kami sa mukit sa tigtan mo bayo sala. Kadulungan. Ay barat na kaya ubay ni nang utay ni posta rice cooker barat ini posta na mga tulad na rice cooker mga kateso brandi. Ako kateso kape niyan giya langon. Ay raw na mas titi pasal menang tawa na. Na gitu na kanabuko to matatangan. Ay sungo na kano to barat sa Tripa na ko pa mas. tripa na sa Balay. Malaysia barat. Oh. Ana dia nga kawan, tige na miya masakor sa duti man. Ati na advance so kawan. Advance payment. Bayadin ka oy. Na ka kuang na mga dula ni man to. Miya tenduso modo ki mugino. Naman nakatapos sa To adiyan dia ki mugan sa tua kawan. Nana mau mango to kapasada na muda ta ki mugino na miya resibi na tua pia masanya ni berata rice cooker na sa moto na uta kaya pusay amin na ito na yung bituro kaya ilenaro na masusul siya yung bitiratan mo bayo sala nasibid mo kit sa kawan Kaya dang to ako na ini sa nga magistera. Tina laido pa mau sila po. oy Laido to mga napiatan na kagi ibarat na iPhone gi kuan yan quality niyan gi. At iya na pamasangin na sila. Piatan na kaswarga yan na kaya baboy ang na tika bugan na kaswarga ya. Ugi na puri so kakarisi bangon. May kasud duman to pa mo. Nakatika pa pama mas sa ko company. kuan ibarat yan ustad na ed na initurukan ng uto silpuna na kaptanan